Guys, na ako'y pakita sa inyo sa ako ang mga iring. Guys, na ako'y pakita sa inyo sa ako ang mga iring. What? Tingnan nyo, tantanawa to nyo, layo kito. Huh? Na. Iring to siya. Ako panuulon. Pamaagi sa iyang pangalan. Si Bright. So, karon, tawagon ako to ha. Oh no! Namoy iring na ingana nga kabutan. Kamu na. Ito ha. Sige. Bilis ang likod. Tanawa guys. Bright! Oh guys, padulong ako. Oh no! Bright! Awe, ragon! Ali! Bright! Dali! Ali mo! Yan na. Ako padulong na. Pumagi sa iyang pangalan. So ako akong gunito ng akong kamera. Okay. Yan na. Bright! Dali! Bright! Dali! Ayan na, nana guys, dito all ayun. Ali, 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 Bright, Bright, dali Bright, ali. Yan. So guys, dara guys na dakpan na nako kay ni sa kuha. So pakita na ko sa imo ang sa iyang mata. Iba, lahi color. Ali Bright. Morning gitawag sa Bright kay nakasabot mong gud siya dayon. Oh my god. So diba? So guys, kato lang. So shout out ko sa nagtanaw sa ako ang mga video no. So guys, kita na niyo ang ako ipakita guys. Dagan kay balhibo sa iring. Janiboy, ako na si Janiboy TV, Team Quadro. So, again kay salamat sa inyo sa mga viewers. Shout out ko sa mga sa kong Team Quadro, Yema TV, Bertos Vlog, at saka si Randy Dolay number 6 sa Team Quadro. So, salamat kayo guys sa pagtanaw niyo sa kuwang channel. Salamat.